ng Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanatu si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. 3 to 5 minutes police response time nga gitagana ni PNP Chief General Nicolas Torre III makaya ba sa Cagayan de Oro City Police Office? Gisulayan mismo kini sa GMA Regional TV1 Mindanao aron masukod ang kapaspas sa mga pulis sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap, exclusive. Paglingkod ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III, unang gipatuman niini ang 3 to 5 minute response time sa kapulisan sa bisan unsang krimen. Dugang pa niini nga dapat ang mga pulis wala sa ilang presinto ug angay nga anaa sa kadalanan. Sa Cagayan de Oro City, eksklusibong gisuwayan sa GMA Regional TV1 Mindanao ang kapaspas sa pagresponde sa kapulisan sa Cagayan de Oro City Police. Pinaagi sa atong pagtawag og police assistance, pinaagi sa ilang police hotline. Sir, how may I help you? Sir, pwede ko mangayo og police assistance, sir? Na nadukutan mong gud ko, sir? Yes, sir. Nagugutan ka, sir. Yes, sir. Oo. Yes, sir. Go ahead, sir. Oh, na ako diri sa ano, sir, dapit sa may kanibitang Agpa, Agpa, sir. Sa may... Chano, sir? Chano Street. Timrito. Agpa, Chano Street, sir. Yes, sir. Oo, diri sa may kaning Pico nga building. Pico Building, sir. Yes, sir. Oo. Pwede ko mangayo og assistance, sir? Yes, sir. Yes, sir. Copy, sir. Paglabay sa pipila ka minuto, madungog na ang wangwang sa police patrol. Taliwala pa man sa ka-traffic sa CM Recto Avenue. Una nga miabot ang police patrol sa Police Station 4. Dayon gisunda na sa Police Station 1 ug Police Station 5 ug mga motorcycle riding cops. Mga kapuso, 1 minute and 34 seconds. Biabot ang ato ang kapulisan sa Cagayan de Oro City Police dinhi sa lugar kung asa ta nanawag og police response kaganina. Ubos kayo kini nga response time kumpara sa gitakda sa kapulisan nga 3 to 5 minutes. Inguna na kaandam ang ato ang kapulisan dinhi sa Cagayan de Oro City Police in terms of responding sa bisan unsa nga klase sa emerhensiya. Although na ay mga factors nga sa traffic pero among gipaningkamutan nga makakaabot kami dito sa area, sir. Ang atong pagtawag og police assistance coordinated sa Pro 10 headquarters ug wala masayod ang Cagayan de Oro City Police. Ang maong response time result gikalipay sa mga kadagkuan sa Pro 10. Pasalig nila nga dili lang taman sa simulation exercise ang paspas nga pagresponde sa kapulisan. Giawhag sab nila ang publiko nga batasanon ang pagkuha sa mga emergency hotline sama sa 911 aron paspas nga makatawag panahon nga adunay emerhensiya. O kini sila dili na magikan sa police station, so mas madali ang ato ang pagresponde and in return ato gayud nga gipangayo ang kooperasyon sa ato ang katawhan. Unang-una sa pag-report diretso sa maong insidente, paghatag sa kumpleto nga mga impormasyon, location kung asa nahitabo ug ikaduha, apil na usab dinha ang paghatag nato og sa atong mga motorista, paghatag og dalan sa ato ang mga emergency, mga patrol vehicles, ilabi na sa panahon kung kini adun magblinker na o mag-sirena na sila kay tungod adunay responde nga pagahimuon. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.